bakak ang ginapanghambog karon ni Noynoy Aquino dinhi sa Dakbayan sa Davao sa usa ka agriculture program o project sa usa ka private sector na kuno naglambo na ang ekonomiya sa mga katawhan dinhi sa Mindanao. Busa gisugat nato siya og usa ka protesta sa iya mismo nga atubangan atong gipadungog ang singgit sa katawhan sa Mindanao na walay kalambuan sulod sa iyahang administrasyon tungod ang mga programa o palisiya na iyahang gimugna alang o para lang sa interes sa mga dagkong kapitalista sama na lamang sa pagpangilog og yuta dinha sa mga kaigsuonan natong mag-uuma og lumad ug ang gipa-implementa na uplan bayanihan karon na nagresulta sa grabing militarisasyon labi na dinhi sa southern Mindanao region, no. Total sell out gyud sa ato ang kayutaan dinhi sa Mindanao ang ginapanghambog ni Noynoy Aquino ug ang kalambuan na iyahang ginaingon kalambuan lamang didto sa mga kapitalista ug wala gayud kita nakabati og nakatagamtam sa maong ginaingon niya na development dinha sa ekonomiya dinhi sa Mindanao.